Delia? Ma? Tawagin mo mga igsuon aron, mga una mo. Oh, ma. Manong Militon, tong Ruben, paatuon naman ni Mama. Yan ang munday din niya. Mga una. Ang yar ko mukhaon day. Ako sa nang tiwason akong gibuhat. Kasukaan gani kang Mama nga di ka mukhaon tong Ruben. Paulay mo! Hala, nanawag na si Papa to. Masuko na pa na kung dugay mo tuoy basta tingkaon na. Sige na, mga ito na may. Ang dalang yan na nang imong gibuhat. Nung Ruben kay, mga una ta. O, manong, Militon. Manawagan ninyong inaan nga patan-o na mo, ay mo dugay-dugay, ha? Opa. Opa. Hain man di si Irene og si Jimmy. Darami, Ma. Ako nang giapa si Dudong Jimmy. Yes, kaon na. Di naman sa dekado ang Jimmy. Itara man ko sa unahan. Nagduwa-duwa man ko, Ma. Ah, sige na. Pangaon na mo kay... Napaisulti ninyo. Umana itong pangaon. Unsa may himong isulti na mo pa? Ito pa. Sige na pa. Kay mami nami. Kuan mga anak. Mamali na tagpuyo. Ha? Asa man tapuyo, pa? Dito pa. Asa man tapuyo? Na ako'y nakitaan nga ba yung yuta dito sa Buda, Bukidnon. Pero ako sa tong ipakita ninyo. Kung okay ba mo atong lugar, ha? Sige pa. Maling tapuyo. Kay, bati ka din ay. Oh, Jimmy. Bati bitaw kayo din Bukid kayo. Ugma po, kuyo muna ako sa Buda, ha, Delia? Militon, ug ikaw, Ruben, kay atong tanawon ang bahay nga atong balinan. Bilin lang ka din ni Irene, aron matabangan ni mong imong inahan sa mga trabaho no dinis bahay. Opa. Hala, ninduta din pa. Bitaw pa. Okay ra mo din, eh? Okay kaayo pa. Upa. Na sige, mamauli na ta, aron mangandam ta sa atong pagbalhin din, eh. Recorded by X Thunder Gaming. Sigurado ka sa imong desisyon do nga adto na tapuyo sa Buda? Ore, may dito kay delikatan tong bukid. Ug ganahan sa datong mga anak ditong dapita. Ah, sige dong. Agad ako sa imong desisyon. Pandaman itong mga anak kay, ha? Kay musayo tagi kang ugma pohon. Mansaman, wa na yung nabiyaan? Wa na pa. Ang atong iro pa. Ato ni dalun? Dadon ta lang na, kay luoy kayo na kung way mo atiman na din, eh. Unya, unsa man? Mga adto na ta? Mga tinatama pa. Jimmy, sige na. Pangandam na diya, kay layo-layo para ba nga itong lakton? Opa. Usata mo sakay. Ready na ko pa. Kaluoy taon sa tong bahay nga gibiyaan nato dong. Oo, lagi day. Saon na nga gusto man tang mangita og tinusbawan sa itong kinabuhi. Maong kinang ato yung biyaan ng atong bahay, kining dapita. Ako, inak ko mo balik kini pa. Ma, bati din niyo Bukid kayo. Hoy, Jimmy. Dili na mayo magisulti, ha? Ay, pataka og giawit anang baba ni mo, ha? Basta ko dinagit ko mo balik kini. Bati kayo din Ay, napagsigig yaw-yaw diya. Paspasin na yung paglakaw kay layo na kayo ang mo maigsuo, no? Ay, kapuya pa, huy. Oo, unong mo. Kay, ano lang ta magatang og atong kasakyan. Naday sakyanan din pa. Na mga truck na muagi din, eh. Pero, naasad lagi mga karga lagi. Wat-wat nang din, pa. Bahala og naik karga. Mga ilang dagod, aron makasakay ta. Mao gini atong buhaton dong. Aron mag-abot na yun ta sa bago natong bahay. Pa, naanay truck nga nagpaingon din Ah, atong suwayin og para basin di pasakyan ta. Oh,
Pasakyan mi! Boss! Pasakyan mi, boss! Oy, naano mo may dagang karga? Masuod naman tingali mi, boss. Pasakyan lang mi. Asa man mo? Sa boda, boss. Sige. Sakay po Ay, dira. salamat. Dali na mo mga anak. Sakay na mo. Dali. Magkasakay na mi. Di na gid ko mo balik din ning lugar. Ay, sige, yaw-yaw di, Jimmy. Kat na. Dali. Ay, may na lang. Lagi nagpasakay nga ito, day. Maogi dong. Kay ko na ay nagpasakay na to, Papa. Magabian kita og abot sa atong pagkumpuyan. Magod. Dali niya. Oy. Panggunit mong maayo di, ha? Kay lusod na rabang daan sa unahan. Kuya, lain lagi ka ang dagan sa traksa. Ulag gid eh. Panggunit lagi mayo da ha. Panggunit mong maayo di, ha? Huwag siya nang tagilid ang truck. Dali niya. Kuya, gihakot lagi ko nimo. Di ako sagutan. Hala, hinaog ang truck sa pagpag. Mama! Okay na mi si mama ni mo, day. Ayun na rin mo mga igsoon. Ate Irene! Ate Irene! Ang inyong manghod si Jimmy. Pagitaan ninyo. Dali manong. Atong tabang pagita si Tutong Jimmy. Mga tagtabang aron. Madana to sa ospital si Irene. Day, kumusta naman si Erin? Okay na dong. Natabang na siya sa mga doktor. Pero maulagi, oy. May pagkabalis iyang tiil. Ginoo ko yung taon. Oh, si Jimmy dong. Unsa na may balita? Gipangita pa hangtod karon, day. Kinuo ko. Walang utay daw tayo nahitabo sa atong anak. Ikaw lang unay bahala din ni Day, ha? Magsusi ko kung nakita na ba si Dong Jimmy. Sige dong. Paningkamot ang taong mga makita ng atong anak dong. May kay ni anak ka pa. O, unsa na may balita, ha? Nakita na ba ang inyong mangod? Opa. Nakita na si Dudong. May noon, kaya nakita na inyong mangod. Hain man. Hain si Dudong Jimmy. Nasa sud pa. Oh, Pero patay na kay nadatugan sa mga sinakong asin. kinuo ko. Tabo maninimo dong, Jimmy. Kapait sa atong ginangatan. Nagtuo ko nga may nang matagap-taman inikabot na ito ining lugar. Pero kasakit mo niya. Dong Jimmy! Kasakit sa nahitabo sa itong kinabuhi. Dong, Jimmy. Wa ko magdahom nga sa among pagbalhin sa laing dapit. Mamatay, madisgrasya ba di ay mi ug mo'y hinungdan sa kamatayon sa among manghod nga si Jimmy. Dinhi na lang ko tuod daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita man hikalan kaagi ni Delia nga taga Suwawan, Marilu District, Davao City. Uban sa awit ngayon kita ngayo, awit ka naglaan, pagsubok. Ang mong
Kaagi gibuhatan ni Doa sa radyo ni Ricky Persuelo Daring ulubos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamu sa mga higala o mga suking di paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papera sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi na naglibot sa Sagawit. I-address lang Nining Tolobanon, Handumanan sa Sagawit, Carol, RNN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hantod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pag